Usa ka mainiton nga pangamusta akong gitunol ngadto sa mga kaigsuonan gikan sa atong buhatan Southern Mindanao Mission. Usa ka dako nga kalipay nga taliwala niining pandemic nga atong ginaatubang. Apan ang Ginoo nagapadayon sa paghatag sa atong mga panginahanglan maayong panlawas o proteksyon. Sa di pa tayo moadto sa ato nga mensahe karon nga buntag, buot ko magpasalamat sa tanan nga mga kaigsuonan sa pag-ampo sa inyong moral support nga gihatag sa amo nga panimalay. June 17, mao ni ang panahon nga di na mo malimtan mga kaigsuonan nga grabe nga pagtilaw, no? Grabe nga pagsulay. Di na mo hinumduman, di na mo mahibaluan kung unsa ang rason. Kalit lang, grabe ang suka ni Mrs. hangtod nga alas 3 na, wa gyoy kaon. Nakadesisyon ko sa pagdala sa iya sa doktor. Grabe ang iyahang sakit sa gastritis, mga kaigsuonan. O niya, 5 days mi sa hospital, giswab siya na kita nga positive siya sa COVID. Miabot ang panahon nga pauli na unta mi, pero misamot ang among kamingaw kay lahi ang iyang adtuan, lahi pod ang ako ang adtuan, lahi pod ang kay Joshua. Naay mga panahon, mga kaigsuonan, nga di mi mag-istoryahay sa akong anak. Nakulong ko sa usa ka kwarto. Apan ang among kalipay nga sa diha nga nahibaluan sa ato nga Southern Mindanao Mission, si Ma'am Rosa na asya'y prayer warrior. Every 9 to 10 o'clock, basa Bible o niya ampo. Si Pastor Rosa po, ang iya schedule, every 12 to 1 o'clock, every night, mag-alarm ni og sa amo nga cellphone, mag-ampo, basa Bible o niya ampo. Nalipay pod ko nga ang kinatibuk-an sa ato nga iglesia nagaampo gyud. Pastor, ay kabalaka kay kami nagaduyog sa inyo nga kalisod. Every now and then among ginaampo kamo sa amo nga panimalay. Thank you very much. Ako gyud ginatuuhan, mga kaigsunan, nga more prayer, more power. Ang saad sa Ginoo sa Jeremias 33 verse 3, tahom kaay na. Ningon siya, "Call unto me and I will answer thee." Call unto me and I will answer thee. And show great and mighty things which thou knowest not. Sa diha nga gi-swab mi duha sa among anak. Grabe nang hirap namo. Unya ang result, mga kaigsunan, is negative. Naguna-una ko nga adtuan unta nako ang health department ko, grabing pahirap nyo sa mua ba. Unya di negative ra gihapon, pero akong gitanaw ang positive nga side, mga kaigsunan. Ina ko resulta ni sa pagampo sa mga kaigsuonan. Kanong muli kramo man ko, kanong magsigi man ko og huna-huna og dili maayo. Nga ato man ning ginaampo og ipangayo nato sa Ginoo og daghan ang nagaampo niini, no? So wala na lang ko nag-adto sa health department. Akong gipasalamatan ang Ginoo nga karon nakabalik nata sa ato nga buluhaton og importante gyud ang giingon ni Judge ganiha kining pag-follow sa protocol. Pertikalisod, mga kaigsunan, kung makaagita og eksperyensya nga sama ani. No? Sa ato nga pagtuon karon nga buntag, ang ato nga swito ato ning giuluhan og winning the greatest war against the flesh. Unsa ba kadako nga pagpakig-away kining pagpakigbugno diha sa ato nga unod, mga kaigsunan? Ngano nga kinahanglan man gyud nga kita diha sa atong puloy-anan maginunitay sa ato mga kamot. Sa iglesia maginunitay kita sa ato mga kamot aron kita magmadaugon ni ining dako nga gubat nga atong ginaapilan. Samtang kung nagtuon ni ini
nga gibasa ni Pastor Katoliko ganiha, mga kaigsoon, ako nakita nga kini nga gubat dili basta-basta. Kini nga gubat na kinahanglan og pagtugyan ngadto sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Ato yung tagaan og pagtagad kanunay. Unsaon man ato nga kita makadaog niining dako nga gubat pinaagi sa unod nun nga eksperyensya, mga kaigsunan. So nalipay ta ang gibasa kaganiha sa Galatians 5 verse 16 to 17. Nayon siya, this I say then, walk in the Spirit. Usa sa mga solusyon mao nga kinahanglan magalakaw kita diha sa Espiritu. And you shall fulfill the lust, not fulfill the lust of the flesh. Kay kining handom nga unod nun kontrary ni sa espirituhanon nato nga handom sa ato nga kinabuhi. Tama yun diya, mga kaigsunan, kay kasagara sa ato nga kinabuhi bisag unsaon nato og pagsunod sa Ginoo, usay mauna yun nato ang mga butang niini nga kalibutan. Usay matan-aw nato ang atong kaugalingon. Every time nga mo agi ta diha sa kanabitong traffic light, mga kaigsunan, maobserbahan na ninyo diha nga kalabanan sa mga tawo, murag ang ilang kaugalingon ang ilang tan-awon. Imagine pula pa, diretso na kay gusto sa kaugalingon nga magauna mga kaigsunan. Usahay pula na, sige gihapon og dagan, mga kaigsunan. Gani ang paglantaw sa kaugalingon mauni ang dako nato nga kaaway diha sa espiritu, mga kaigsunan. Dili lalim. Nganuman kay ang pinaka-bright, ang pinakailado nga manulunda sa langit kaniadto na biktima niini nga gubat, mga kaigsunan. Sa diha nga iyang gipadako ang iyang kaugalingon, nag-ingon siya, gusto ko mahimong sama sa Dios. Gusto nako nga ang akong trono ibutang nako sa ibabaw sa trono sa Dios. Iyang gilantaw ang iyang kaugalingon nga dako kaysa uban, mga kaigsunan. Mga sultihan tamo, the greatest battle is the war against self. Ang dako nato nga pagpakigbugno, dili bugno sa kalibutanon nga magamit ta og mga armalite or unsa ba ang ato nga mga galamiton, apan kini nga pakigbugno, mga kaigsunan, batok sa ato nga kaugalingon. Nag-ingon si Sister White sa Steps to Christ, page 43, nag-ingon siya, the warfare against self is the greatest battle that was ever fought. Gipakita sa Ginoo kay Sister White nga ang pagpakigbugno laban sa ato nga kaugalingon mao ni ang pagpakig-away nga angayan gyud nato nga buntugon sa ato nga kaugalingon. The yielding of self, surrendering to the will of God, requires a struggle. Tama yun, no? Nakatry ba mo nga pagmata ninyo, gusto na mo mag-worship, gusto na mo basa og Bible, pero nauna na to og open ang ato nga cellphone. Mawala na ang atong handom sa pagbasa og Bible, ato na makita ang mga issues. Ato na makita ang mga talan-awon nga makalingaw sa ato nga mata. Nag-ingon sa diri, the yielding of self, surrendering to the will of God, requires a struggle. Apa nagpadayon siya, but the soul must submit to God before it can be renewed into holiness. Kinahanglan gyud nato itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ambot ngano man ni nga ang pagbasa og Biblia mura man gyud tag matapulan kanunay, mga kaigsunan. Pero kung mga butang nga dili pertinent sa atong spiritual aspect sa atong kinabuhi, ganahan magyud ta mo basa.
Struggle. Tama ang giingon ni Sister White. Apan ato yun itugyan ngadto sa Ginoo, mga kaigsuonan. Ako ring baliko nagibasa ni Pastor Katoliko gagadiya sa Galacia 5 versikulo 16 o 17. Sa Binisaya, mga kaigsuonan siya, apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa espiritu, ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Mao ni ang atong struggle, mga kaigsuonan. 17, kay ang pangibog sa unod kasupak sa espiritu, og ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha nagakasinupakay man ang usa og usa aron kamo dili makahimo sa pagbuot makahimo sa buot ninyong pagabuhaton. Kay unsa man di ay ni mga kaigsuonan kining buhat sa unod. Gipadayon po ni og basa kaganiya ni Pastor Katoliko, nag-ingon sa verse 19 to 21. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas, kahugaw, kaulag, verse 20, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pagpangabugho, kapungot. Grabe, mao ni ang atong struggle, mga kaigsunan. Daghan sa mga membro sa iglesia nga dili mo simba kung iyang makita ang iyang tigulang sa iglesia. Wow! Kuyaw kaayo, no? Naagyod ang kapungot, mga kaigsunan. Iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak og mga butang nga maingon-ingon niini pasidan-an ko kamo sama sa ako nang gipasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Igsuon, hilabihan kabugat sa gihatag sa Ginoo kanato pinaagi ni Apostol Paul. Nga kini nga pagpakigbugno dako kaayo og kahimuan sa ato nga kaugalingon kundi nato ni isa likway. Nag-ingon siya, pasidan-an ko kamo nga ang nagabuhat ni ining mga butanga dili makasulod sa gingharian sa langit. 1 Corintios 6, 9 og 10. Gidugangan gihapon dinhi nag-ingon siya, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay makihilawason, o mga tigsimba og mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Kini nga mga butang, mga kaigsunan, mao ning giingon ni Apostol Pablo nga kontrary sa espirituhano nato nga pagsunod sa Ginoo. Gani si Sister White nag-ingon sa diri sa Patriarchs and Prophets page 421, however great the pressure brought to bear upon the soul, transgression is our own act. Giplastar na tanan diha, mga kaigsunan. Apan kung ato ni nga gakson, mahilayo kita diha sa Ginoo. It is not the power of earth or hell to compel anyone to do evil. Satan attacks us at our weak points. Makita sa yawa ang atong weak points sa ato nga kinabuhi. Gusto niya nga kita gubaton pinaagi ni ini, mga kaigsuonan. Apa nag-ingon sa diri, however severe or unexpected the assault, God has provided help for us. Amen? Ganahan ko ani, mga kaigsuonan. Bisan unsa kadako sa gubat nga atong ginaatubang, apan ang Dios naghatag kanato og tabang, and in His strength we may conquer. Pinaagi sa gahom sa Ginoo, kita mahimo nga magmadaogon, mga kaigsunan.
Tungod ni ining dako nga pagpakigbisog nga atong ginaatubang, dunay tulo ka mga butang nga akong ibilin sa matag usa karon nga buntag. Aron kita magbadaogo ni ining pagpakigubat nga atong ginaasdang sa matag karon ug niya. Number 1, we have to die with God dili. Aron nga kita magbadaogon, kinahanglan atong isipon nga kita mamatay kauban sa Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Si Apostol Pablo, nag-ingon siya sa Galacia 2, versikulo 20, sa diya nga nakita niya kung giunsa pag-antos ni Ginoong Hesus ang imo og ako nga sala. Nga sa atong pagpakig-away sa matag adlaw, iyang giunahan kita sa pagpakigbugno. Nag-ingon siya, gilansang ako sa cross uban kang Kristo. Response ni Apostol Pablo, mga kaigsunan sa diya, nga iyang nakita ang pag-antos ni Ginoong Hesus. Dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na ang nabuhi sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Samtang ako ning kitan-aw kining response ni Apostol Pablo sa gihimo sa Dios diya sa iyang kinabuhi, sa gihimo ni Kristo sa iyang nga pagpakigbugno sa matag adlaw, iyon ako hauwis kini nga response mahimo pod nako nga response. Nga sa matag adlaw, dili na ni ako akong isipon nga dili na ni ako nga kinabuhi ang akong gikinabuhi karon. Iya na ni sa Ginoo. Dili na ako magbuot sa ako nga kaugalingon, kundi ang Ginoo na mao ang magbuot sa akong kaugalingon. Kung doon ako'y handom nga kalibutanon, dili na ako nga handom. Ang ako nga handom mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mitugyan siya sa iyong kaugalingon alang kanimo og kanako mga kaigsunan. Una nga ang aron kita magbadaogon sa ato nga gubat, di nato ni kalimtan mga kaigsunan. Kinahanglan magaisip kita nga patay na kita kauban kay Kristo diha sa cross. Unsaon man nato? How to have a daily death with Christ. Nag-ingon siya dinhi sa Hebrews 2 verse 14 to 15. Nag-ingon siya, submit your life totally to Jesus because He alone can give you success against the flesh. Itugyan nato ang atong kinatibuk-an kanang totally mga kaigsuonan nga word, dili lang na half. Kung dili kinatibuk-an nato nga kinabuhi atong itugyan ngadto sa Ginoo. Dunay mga tawo nga nagatugyan sa ilang kaugalingon, katunga lang. Ginoo, sige ako ning itugyan ang akong ibabaw nga portion sa ako nga lawas, kining sa ubos ayaw lang sa. Doon na po'y mga tawo nga maingon, Ginoo, kining akong wala akong itugyan sa imo, pero kining tuo ayaw sa. Kay naasa na ako'y buhaton ani manimalos ako sa akong sa nagbinuang sa ako. Apan dili, ingon si Apostol Pablo dinhi, submit your life totally to Jesus because He alone can give you success against flesh. Letter B, aron nga kita magbadaogon atong itugyan ang atong kaugalingon kadto sa Ginoo. Letter B, hide your life in Christ. A life in Christ cannot be disturbed. Unsa ang letter B? Itugyan nato, taguan nato ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Kay ang kinabuhi nga nataguan diha sa Ginoo, di gyud madisturbo mga kaigsunan. Bisag unsa ang mahitabo, bisag naay kalisod, COVID o sa balatian, di gyud madisturbo ang atong kinabuhi mga kaigsunan.
Letter C, allow Christ to live out His life in you. Be submissive to His revealed will. Galatians 2, verse 20. Tuguti nga si Kristo magapuyo sa ato nga kinabuhi. Itugyan nato ang atong kinabuhi diha kaniya. Usahay magbuot manggud ta sa ato nga kinabuhi. Mao ni ang problema mga kaigsunan nga magmadaogon ang pagpakigbugno pinaagi sa unod. Letter D, think of the abundant life that Christ give. Sa kanunay kinahanglan atong huna-hunaon ang kaayo, abundansya nga kinabuhi nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Every time maglantaw ko sa akong kaugalingon mga kaigsunan, samtang ko nagtuon ani, ina ko sa una, grabe yung kalisod. Dili ta magkakaon kung di ta manghurnal, di ta magkakaon kung di pa ta makakita og mga trabaho nga tama-tama ra pod sa isa ka adlaw o duha ka adlaw. Sa diha nga naning kamot, gikan sa high school hangtod sa college, sige lang gihapon og working mga kaigsuonan. Akong gitan-aw, ina ko, gipanalanginan ta sa Ginoo, gitagaan ta niya og buluhaton nga magaandam sa mga katawhan o sa akong kaugalingon, sa atong kaugalingon, alang sa duol nga pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang pinakadako nga grasya nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Nganong magbinuang pamanta sa ato nga pagbuhat adlaw-adlaw. Gitagaan ta sa Ginoo og kinabuhi, gitagaan ta sa Ginoo og panimalay, gitagaan ta sa Ginoo og propiedad nga makahimo ta sa pag-survive sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Unsa pa may atong buhaton? Mo nang giingon ni Bradley ganiha sa leksyon, ato mo bang kabuoton ang bulan nga di gyud nato maabot? Aron lang nga makahimo ta sa pagtamak sa uban? Ang Ginoo naga-provide sa atong panginahanglan sa matag adlaw nga tanan mga kaigsunan. Gani every time nga mumata kita sa kabuntagon, sa diha nga makabuklat ang atong mata, atong pasalamatan ang Ginoo. Think of the abundant life that Christ give. Og ang letter C, ang letter A, mga kaigsuonan, nag-iyon sa diri, take Jesus as your guide. Himuon na to nga si Ginoong Hesus, mao ang atong giya kanunay sa ato nga kinabuhi. Kung ato ding huna-hunaon kanunay mga kaigsunan, atong gi-imagine nga ang atong kinabuhi, atong gilansang uban kang Kristo diha sa iya nga kamatayon. Ikadua, second to the last, mga kaigsunan, nga atong buhaton, aron kita magmadaogon sa pagpakigbugno diha sa unod nun nga pagpakigubat. Number 2, we must be born again. Kinahanglan mabag-o kita diha sa Ginoo. Sa diha nga si Nicodemo, nangutana kay Ginoong Hesus, unsaon man ako nga maluwas ko? Makaangkon ko sa kinabuhi nga walay katapusan. Nag-ingon si Ginoong Hesus ngadto kaniya, I tell you the truth, no one can enter into the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Kung atong tanawon mga kaigsunan, susihon gyud nato pag-ayo ang interview ni Nicodemo ngadto kay Ginoong Hesus sa may tunga-tunga sa kagabion. Ang verse 5 mga kaigsunan, ang verse 1 nag-ingon dinhi ato makita nga kini di ay si Nicodemo, usa ni siya sa mga Hudiyo, no? O Parisiyo. Usa ka tawo nga dunay dako kaayo nga katungdanan diha sa iglesia. Apan taliwala ni ini nga eksperyensya mga kaigsuonan, gusto pa gyud niya nga mahibaluan ang iyang dagan sa iyang kinabuhi diha sa kaluwasan.
Gani, sa verse 5, nag-iingon siya diri, og si Jesus mitubag sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas, kung ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Dunay duha ka mga punto nga gusto sa Ginoo ma-emphasize alang sa mga katawhan niya nga nagaalagad kaniya, mga kaigsunan. Kay usahay natay mga panguna-una nga ang bautismo nga atong nabatnan, okay na, maluwas na ko. Apan gi-emphasize sa Ginoo nga dili lamang ang pagpakatawo diha sa tubig ang importante, apan importante pod ang pagpakatawo diha sa espiritu. Kaya nga naman, diha gyud ang atong hilabihan kadako nga pagpakigbugno, mga kaigsunan. Ang uban, nagunahuna nga ang bautismo tama na. Apan ang ilang kinaiyawa pa gyud na bag-o. Na ay uban, hinoon, dili, ang ako na obserbahan, dili man gyud ni Adventist, mga kaigsunan. Pero nakaagi gihapon og bautismo nga ilubong sa tubig. Ako na matigdan nga sayo kaayo gyud moadto sa simbahan. Pero pag pauli nila sa ilang balay, ang mga iro og iring hadlok gihapon sa iya. Samot na ang uban nga membro sa iya nga panimalay. Wa gyud na bag-o ang kinabuhi, apan gusto sa Ginoo nga ikaduha nga ang aron kita magmadaogon, kinahanglan mabag-o kita diha sa espiritu, mga kaigsunan. Kung ang tao mabag-o na diha sa espiritu, matinagdano na siya sa pagtuon sa balaan nga kasulatan sa kanunay. Kung ang tao na bag-o diha sa espiritu, masinulundo na siya sa kasuguan sa Ginoo. Kay si Kristo nag-ingon siya, if you love me, keep my commandment. Mabag-o lamang kita, mga kaigsunan, pinaagi sa pagpakabag-o diha sa Ginoo. Number 3, and the last. Aron kita mahimo nga magmadaogon sa atong pagpakigbugno diha sa unod nun nga pagpakigubat, nag-ingon siya diri, we must have to bear much fruit for God's kingdom. Kinahanglan kita magapamunga og mga bunga alang sa gingharian sa Ginoo. Unsa man nga mga bunga, mga kaigsunan, ang gusto sa Ginoo sa ato? Doon natay daghan nga mga bunga sa ato nga kinabuhi, no? Tungod kay gitagaan ta sa Ginoo daghan nga mga talento, daghan usab kita og mga bunga nga atong ma-present diha sa atubangan sa Ginoo. Nalipay ta, mga kaigsunan, nga ang ato nga iglesia wala gyud nagaundang sa ato nga pa-evangelism. Mao ni ang atong pasalamatan sa Ginoo. Akong giingnan ang mga Bible workers nato every Wednesday naaman mi kanang devotional. Ako silang giingnan, nabi ninyo, kamo ang pinakaswerte nga Bible workers. Yung sila nga naman, Pastor, inako sa kadagandagan nga mga district nga akong naagian, ang iglesia or ang district mag-hire lang gyud na siya og Bible workers sa diha nga dunay dako nga wali nga atong paghimuon. Apan dinhi sa City Central Church, every day, every month, nagapadayon ng atong evangelism, mga kaigsunan. Mao ni atong pasalamatan sa Ginoo nga ang atong mga silingan ato sila mapahibalo sa kaluwasan. We must have to bear much fruit for God's kingdom. Abi ninyo, sa diha nga atong exercise kini, mga kaigsuonan, kita usab matabangan. Ha? Nagainom-dum mo atong bag-o, mga 1 year pa siguro ko diri, ako gisir sa inyo katong akong nabasahan sa Adventist World. Nga usa ka bata nga polio nga nagpalit og iro nga poliohon pod. O niya iyang gida exercise kada adlaw.
Natingala ang iyang mama o papa nga naulian ang piang nga kahimtang sa iro o ang iyang anak pod nga pulihon, naulian ang iyang nga pulyo. Every time nga mag-exercise kita sa pagpamunga, kita usab nagaandam sa atong kaugalingon diha sa pagbalik sa Ginoo, mga kaigsunan. Gani, tahom kaayo ni. Ang Juan 15, versikulo 16, sabi siya, kamo, ningon si Kristo, kamo wala nagpili ka nako, hinunua ako, mao ang nagpili kaninyo, og nagatudlo kaninyo, aron magapanlakaw kamo, og magapamunga. Kinahanglan gyud di ay nga kita mamunga, mga kaigsuonan. Doon na milubi sa una nga 10 years na. Wa gyud na munga. Gwapo na mga lubi karon nga kana bitong gingon na dwarf nga ang iyahang bunga katong gihatag ni Pastor Katoliko sa ako nga lubi, ingon siya ang bunga ana maabot sa yuta. Tahom kayo, no? Nga every time mo tanaw ka, wow, katahom ni ini nga lubi. Pero naka-experience mi sa una, nga 10 years na nga lubi, wa gibunga, mga kaigsunan. Ingon si tatay, ay klaro ning lubihan eh. Ato ning gabson, ato ning sliceon, di lagay gigabas, gislice pa gyud, gihimo nga damba sa paghimo og balay. Kuyaw na akong i-imagine. Kung kita dili mamunga, basi mo abot ang panahon, mga kaigsunan nga, maslice punta. Kuyaw, no? Ang panalipay ta nga every time, gipasabot ka nato nga ang pagpamunga mahinungdanon, og magalungtad ang inyong mga bunga. Aron nga pinaagi sa akong ngalan, igahatag kaninyo sa amahan, ang bisan unsang butang nga inyong pagapangayoon. Importante kaayo nga kita magapamunga, mga kaigsunan. Si Ellen White, nag-iingon siya, while there is life, there will be growth and fruit bearing. Amen? Tama yun, no? Kay sayang kaayo ang atong pagtanom nga wa gyud intahoy produkto sa dugay na nga panahon. Bisan dugay na nga panahon. Ingon Sister White, while there is life, there will be growth and fruit bearing. Nalipay ko, mga kaigsunan, nga gi-involve ta sa Hope Channel niining atong buhat bitaw nga bisag di ta maka face to face og wali, pero ma-involve ta sa ato nga evangelism pinaagi niining virtual ba na panawag Judge, no? Virtual evangelism. Ingon ang Hope Channel, Pastor Joe, ipahibalo sa mga kaigsunan nga natay wali para nga makaparticipate kitang tanan, atong care group, atong panimalay, ato nga duyugan kini nga buluhaton. Maayo pod. Akong gipangutana serving si Brother John uking liman nga atong himuon, Pastor, serving, ingon siya, maayo na. Maayo na modala sa evangelism sa mga wali, mga kaigsunan. Sige, inako, sige, mag-support me. Nalipay ko, mga kaigsunan, nga si Ma'am Aspi nag-organize og usa ka pamaagi nga diin kita magapamunga. Wow. Salot ko kay Ma'am Aspi. Sa atong mga evangelism, bisag wala siya dinhi tungod sa iyahang sitwasyon, pero ang iyang huna-huna nag-workout kanunay alang sa evangelism. Doon na siya ubay-ubay nga radyo nga gisulisit sa mga kaigsuonan. Unya nalipay pod ko, nag-ingon ang Hope Channel, unsa kadagan ang inyong radyo nga ma-prepare diha sa City Central Church, amo ng tugbangan dinhi sa Hope Channel. Lipay ko, no? Nakasuroy po ko sa balay ni Mrs. Gumahad, mga kaigsuonan. Uy, naasay radyo dito nga gibutang dito atubangan sa iyang silingan. Unya, wa gyoy usab-usab ang iyahang dial, mga kaigsuonan, 95.3 ra gyud kanunay. Unya ang iyang technique, ingon siya, mag-text na siya dito sa Hope Channel, siya, Pastor Shane,
I-greet bago niya among silingan diri kay gapaminaw sa radyo nga akong giatubang dito sa ilaha. Sa diha nga gi-greet mga kaigsunan, ang silingan nalipay. Ingon ang silingan, kinsa man na dihang ga-greet sa ako oy, kaila man na iskua diha. Hangtod nga naganahan na sila sa kinabuhi sa Adventist mga kaigsunan. Bisan unsa ang atong pamaagi. Doon na ba tayo cellphone nga atong i-connect sa internet o niya atong paminawon ang atong mga wali, mga kaigsunan, o niya i-share nato sa atong mga higala, dako na nga evangelism, dako na nga bunga nga atong mahimo sa ato nga pagsunod sa Ginoo. Kung doon na tayo every night for 2 weeks mga kaigsunan, doon na tayo ma-share ang matag usa sa ato makasir og pulo, daghan na nga kamatuoran, daghan na nga mga katawan ang atong mapahibalo sa kamatuoran. Amen. Muni nga ako mong dasigon mga kaigsunan na kay duha ra gyud ni ang atong ginatawag og keyboard warrior nga atong ginaludan sa matag karon ug unya hangtod ni sa December mga kaigsunan. Sind nila ang ilang trabaho, sind lang gyud. Ako mong hangyoon mga kaigsunan nga ato ning tabangan, no? Palihog i-share ni ang ato nga bali. I-share ninyo sa inyong mga higala aron kita magatubo og magapamunga mga kaigsunan. Ako ni padayonon. But unless we grow in grace, our spirituality will be dwarfed. Kung di kita magtubo mga kaigsunan, mahimo tang dwarf. Nagsuroy ko sa diha sa plaza na ay baligya diha nga mga tanom. Akong gipangutana ang gabaligya, unsa man ni siya? Ingon siya ko ana kanang gahi gani nga kahoy. Tugas. Ingon ako, tugas ni nga tagko man ang tugas. Ingon siya, gibonsay ni. Unya pila na ni katuig ni? Ingon siya 20 years na ni. Pero unsa kadako mga kaigsunan? Ana lang gyud tawo kadako, kataas. Unless nga kita magatabang sa buhat sa Ginoo, mag-aapil sa buhat sa Ginoo, ang atong espirituhanon nga kahimtang mahimo nga dwarf, sickly, fruitless. It is only by growing, by bearing fruit, that we can fulfill God's purpose in us. Sa pagpamunga lang gyud kita magatubo diha sa Ginoo mga kaigsuonan, no? Ang katuyuan sa Ginoo ngano nga kita iyang gitawag aron kita magapamunga, aron ang atong mga bunga magalungtad mga kaigsuonan. Dili basta-basta ang atong ginaatubang nga mga pagpakigbugno sa matag adlaw nga tanan. Pagpakigbugno laban sa unod, dili basta-basta mga kaigsuonan. Apan nalipay ta nga katong tulo ka mga ang-ang nga atong gitun-an magahatag kanato og kadaugan. Amen. Gani si Ginoong Hesus dunay invitation alang kanato karon nga buntag nag-ingon siya, "Come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Kung gikapoy na kita ni ining ato nga struggle, ni ining nga kalibutan, nga daw di gyud nato madaog ang atong kaugalingon, nag-ingon si Ginoong Hesus, "Come unto me. Come unto me." Usa ka teacher, iyang gitawag ang iya nga mga estudyante, usa ka adlaw ni ana. Nag-ingon siya, "Class, do na tay quiz nga pagahimuon karon. Magkuha mo og usa ka papel. Onya inyong tungaon sa duha." Ingon ang mga bata, grabe pud teacher nga. Quiz lang, isa yung one whole yun. Daghan-daghan siguro ni ang iyang question ba. Ingon, teacher, sige, butangin ninyo og ngalan sa taas, onya,
diri sa pikas nga side butangin ninyo unsa ang gihimo ni Jesus sa inyo nga kinabuhi. Sa pikas butangan ninyo unsa ang gihimo ni Satan diha sa inyong kinabuhi. Sige, mga 10 minutos lang, ipasa na ninyo ang inyong papel. Ang mga bata, hilabihan ang ilang eager sa pagsulat, mga kaigsunan. Ang uban, puno na dinhi. Ang uban, puno na po dinhi. Ang pikas nga side. Apan ang teacher, nakamatikod siya nga, na usa ka bata, mga kaigsunan nga, puno na dinhi, pero dinhi, wa pa yung isa, kasulat nga, iyang nasulat. Ingon ang teacher, boy, unsa man murag naglisod ka og answer sa pikas, kay sa pikas puno naman. Ngano nga dira, ngano nga dinhi sa pikas wa magyoy sulod, wa magyoy bisag isa ka word nga imong nasulat. Ganahan ko sa statement sa usa ka bata, mga kaigsunan. Ingon siya, teacher, ako kang sultihan, teacher, nga dinhi akong napuno ang mga butang nga gihimo sa Ginoo dinhi sa ako nga kinabuhi. Ngano nga dira wala gyoy akong nasulat? Kay wa ko'y panahon alang kay Satan. Sa ato nga kinabuhi niini nga kalibutan, mga kaigsunan, asa ba ang atong panahon gibutang? Basi mas daghan ang atong mga panahon nga gihimo ni Satanas nga atong mahinumduman sa ato nga kinabuhi kaysa mga butang nga gihimo ni Ginoong Hesus sa ato nga kinabuhi. Gikinahanglan ang atong pag-focus sa ato nga kaugalingon diha sa Ginoo samtang kita nagaatubang niini nga struggle sa ato nga unodnon nga pagpakagbugno. Apan nalipay ta nga invitation sa Ginoo, come unto me, all ye that are heavy laden, and I will give you rest. Ngano nga moadto ta sa kang Kristo, kay nag-ingon si Kristo, I am the way. Nganong ato siyang tagaan og pagtagad kanunay. Tungod kay nag-ingon siya, ako mao ang dalan. Ako mao ang kamatuoran. Ako mao ang kinabuhi. Kung ato siyang tagaan og pagtagad sa kanunay, iyang ihatag kanato ang maayo nga dalan. Iyang ihatag kanato ang kamatuoran. Iyang ihatag kanato ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang pagbalik sa ato nga Ginoo, mga kaigsunan, di na gyud madugay. Gusto niya nga ikaw ako mahimo nga magmadaogon sa atong pagpakigbugno. O kung kita magmadaogon, iyatang giandaman sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin kita magig-uban na sa Ginoo, sa wala na'y katapusan, wala na'y problema, wala na'y struggle sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw nga tanan, kundili kita makig-uban sa atong nga Ginoo hangtod na sa walay katapusan. Ang Dios magapanalangin kanato karon nga gabi, karon nga udto, makabaton kita og kusog. Magmadaogon kita sa pagpakigbugno, batok sa unodnon nga papakig-away. Mao ni akong handom karon nga buntag.